Sir! Uy, ano sunod ka si sir? Sunod-sunod. Asa man ka? Ngano makigbuwag? Magbuwag ka, magbuwag na lagi ko nimo, hindi na ako ganahan nimo. Ganong ganahan man jud ka makigbuwag, ha? Klaro kayo no, naa ko naa na siguro kay lain na kay gisalikan mo nang gusto na ka makigbuwag ako, ha? Kakilasan naman yung buwang ako, eh. Ay, kung ina ina ah, kay ako, gusto na ko makigbuwag nimo kay dampoy na ko nimo kay alas tanan ako ang lino. Ah, pastil lang diyan nimo. Mao ra na imong hinungdan, ha? Oh, bisi bisi lang gyud wala na kaganahin nako ba? Nya naan lang jud kay lain ba, ha? Ikaw mo sige ka panapat nako. Di pa lang kababay ay nagumber ng ibo. Pati ko no, pati ko no. Na. Ay gara ha, gara ba ya kay hinaykan ti karon. Ah, hindi ko ganahan nimo. Perting gamaya sa imo ay wala ko lami eh. Gamay. Mura sa kagwa nag ah ah ah. Gamay gamay ba imong pagkagamay. Wa magay ko nagreklamo unsa man na, ha? Puro ram gani na po, masige ka gara nako, ha? Maninuot man ka. Makaibaw na sila. Makaibaw na sila. Oy. Ikaw, ikaw, klaro kayo no. Nakailain no. Sulti na lang Ay, patubang. hindi ko ilain. Ganahan ako magigbuwag nimo kay dili na ko ginano mo kay napulaan ako ni nga. Sus in taon og makigbuwag man gani kanako. Ug wa man gani kay lain, o or kung naa kay lain, wa mo punit nimo. Uy. Sus in taon. Ako? Ay mo punit na ako. Oo, uy, kay sus di man man natin kag maayo. Oh, wag tang nang lang lubot nimo puro nakabukubok. Oy, napat ako yung tay. Napa oh, los los nimo. Murag lang pinig, lubos lang pinig. Hindi, hindi na ko ganahan nimo lagi makigbuwag na lagi ko. Pakita lagi na nako imong laki lagi, ha? Kay gurong Hoy, sus, pakita ko na. Ako na ipakita sa imong tabungan, panitan ko na ha, kanang butangan ko nag ha. Sige nagtuo kag di na nako mahinay ka na imong. Kay makakita kag laki na ko, makakita kag na ako'y laki. Oh, basta makitaan ko na imong laki. Panitan lagi ko na. Los los nimo si sir ay nasig panglabot ako si sir kay dili na ko nimo ganahan si sir makigbuwag na lagi ko sa buka nimo. Ano makigbuwag man jud ka? Sa. Uy. Uy, Dili na ko nimo lagi. dili. Balik dito, balik dito. Ay ko. Ay ko buwagi ba? Ano ko buwagi lang ba? Uy. Ka dra. Ikaw madraga ay laki. Bahala ka oy. Uli nga diri sa balay ha kay panitan jud ka. Asa man habol-habol driver dire eh. Sus mga batian na ba mo ko raw wapay. Wapay driver dire nabuang. Ay, sakay ko. Miss, asam ba yung mga driver na? Ambot asa basta nagtungit siguro. Sus, batian, batian mga muko ninyo. Mao na high-tech naman ni Romis niya. Asam ba yung kapsing? Wali ko sa mga ihatod ko be. Ah, Oh, sige dili. Karon pa ko pasahero nga, gwapa kayo nga. ambot lang. Kaapon ka? Oh, happy. Pasensya na ka kay ang driver ay. Kameraman, tarungan na. Sinalian kameraman. Sige. Asa ka ni kamis? Amo ah, hindi pangutana ka. Ako lang ingon diri hunong ha. Wa mo ko maingon nga. Di ka sa inyo ha. Asa ka dapit inyo ha ba? Ah, basta ako na bahala. Pero padayon lang dito ko. Sige, gunit ako. Saan ka mo? Gunit ko miss. Ha, ud ay kilisan sila agkan. Kilisan di ay og dili tao. Ni. Ah, ako di sultian sila agkan nga maong gibiyaan siya kay gilisag bag-o. Agoy, miri siya. Masakpan na ginan akong laki ana akong asawa. Titi lagi panit-panitan jud akong itlog ba. Lutuon akong itlog pakaon ako sa kong Uy, hi. Uy, naadi ko'y balita nimo. Balita? Mao din gibiyaan kasi mong asawa. Naadi bag-o. Gwapo pa nimo. O, gamay yung tao. Pero di, duha-duhaan lang tao ba siya o di? Ah, ba? Taan pa jud ko. Naa jud ko lagi lain na wa ginay gisaligan. Kitaan jud mo. Padung to diri mo uli mo to diri ron. Ah, Dito na ako asawa ko. Dito na ako paulion sa diring balay kay panitan ko tong duha. Dugo. Dito na makitaan. Kitaan gida sa laki. At nga to na ako sa skina kay buugong ko tong duha. Sige na ka na. Gula go go. Kitaan na ko rong duha. Oh, nara. Ug kamaayo nimo no mao din makigbuwag ka nako. Kay mao din imong ipuli nako. Ha? Ikaw, Uy, patuyang amang ka oy. unsa patuyang oy ha? Yung patol, bay, kibaw ba ka? Bay, baw kay bay. Kibaw ba ka na ni bana ha? Nganong sige makakuan mo ni patulan? Akuan ay sig patay Uy, pag kuan is. ay kuan ay mo sig ay si mag magtago-tago pag yun sa relasyon nakita ka kay sa kong mata ha? No, kaman taman taon eh. Ikaw, huy. Tagadiin mo ka, ha? Anong imo na gipatulan akong asawa, ha? Asawa ni mo ni? Asawa ko na. Kisa pag ingon ka na single, ha? Nga dusi ka buok anak. Nya imo pa dyan ang patulan. Ha? Pwede na kamusulta na sa ilawom. Nabuang naman siguro kasi sa ko ani na ka. An, ha? Ha? Ikaw yung naing nagbuang. Kay ikaw pa yung nag-cheat na ko. Ikaw pa yung nagbinuang. Ako yung mga buang. Ikaw may buang kini murag nang buang, ha? Kaya Magtiayon mo. Saan magtiayon? Ha? Magtiayon? Lete! Ay! Ingon ganin akong asawa. Ingon, ingon akong asawa. Ingon nung kag magtiayon ba mi? Plete na be, plete na. Nabunog na ko ano imong bana. Apre driver le. Plete na. Habal-habal. Dali. Ihatag atag. Unsa man mo magaway apilon man ko ninyo nga paningabuhi man nga ko ha. Dara, dara, dara busing. Yan. Kana plete, keep that change. Ang sobrahan ako busing, palit baned, ipalit og kanang mga bidikol. Oh, salamat. Salamat kay ha kay katakta mo ko ikaw tanggaan imong asawa dili kay imo nang pasangginlan labi na nako kay sus. Ha, dili day ka tanton six boy busing. Wala ko ana ay pagtarong pagtarong lang sus dili ana ninyong Nindutan, may motor. Sakya ko ang Magaling kang kupal. Laki lang na mo. Diyan mo. Buang ka oy. Wala mo kaya yung mabalabal good. May abi na kung nanakailain ba. Ganyan ako kasultihan, di ko na mapasta nga. Bahala ka, bugbog na, bugbog na.